Maayong adlaw mga kabaktas. Una sa tanan pasalamatan nato ang atong buhi nga Dios nga may naghatag kanato kusog sa matag adlaw. Kung mapasalamaton ta sa grasya nga kanunay niyang ginabuo sa atong kinabuhi. Amen. So mga kabaktas, gusto lang ako i-share ang whole video sa atong project nga dining chair nga ang atong repairs ang lingkuranan lang tulo ni siya kabuok. So mo ni mga kabaktas, huwag ayaw kalimti, please like, share and follow. Salamat kayo. God bless. Dalaygo ng Diyos.